Hi guys! Dito na tag merkado ganiha unya wala na lang muna ko kuyuga kay maglisod ta og vlog dito kay perting daghan ng tao unya lisod kaayo ibitbit og kamera og mangadto dito kay daghan kay tag bitbit. Ako lang ipakita ninyo guys kung unsay amo ang napalit. So naatay napalit sa market guys nga kani tulo ka 1.5 kanalay ato ang painom sa atong bisita og mapuhon. Na naasad tay koan 1/2 kilo nga ginaling kini mao yato ang kuhaan para sa ato ang koan kanang magluto ta og spaghetti. Unod ni sa pork hasta kani unod mao ni atong lutoon nga pork steak. Unya namalit sa ta og isda para sa ato ang mga dugi o sa ato ang miming. Unya kani para humba sad na siya guys, magluto sad ta og humba. Unya malit sad ta og kuan string beans kay kini mao yato ang lutoon karon nga lunch. Mao ni ato ang ipaniudto. Kani na malit ta og asusinas para sa ato ang humba. Na lima ni kabuok akong gipalit. Unya namalit sad ta aning cheese para sa ato ang spaghetti. Asin sad na malit tag asin kay gamay na ang ato ang asin. Unya natay bell pepper para sa ato ang pork steak. Unya namalit sad ta og butter kay ato aning iluto sa ato ang shrimp kay naaman tay gi-order nga shrimp 2 kilos. Natay nakuha nga tambok gikan sa kuan guys katong gitaptan sa unod nga ato ang napalit. Ato ani siyang himuong chicharon. So ako na siyang gitak-ang tanawa guys o nagbaga. So ato ning lutoon karon kay makakaon ta og chicharon. Ato gihapon isudan ining paniudto. Ato ana ning i-prepare ang ato ang kuan guys, string beans kay para makaluto na tag ato ang sudan para paniudto. Nya ako na sang natak-ang na sad nato tong katong kuan batambok ba nga nakuha nato gikan sa unod. Dili man to pwede na to isagol sa pork steak. So ako ana lang dilain og luto guys kay para makakaon ta og chicharon. Nisugod na siya buto-buto guys. ang atong giluto nga tambok sa baboy hinsugod na siya buto-buto, isog na kaayo. Pero akong gitakuban ang kaha. Kani ato alam ko ning sagulan o kuan gamay nga pork kay para kuan siya naa siya masubak. Ito sa kayon ang ating luto guys. Suga. Isog kaayo ang atong giluto guys. Makakauntag chicharon pero kinahanglan ini buto abtik sa kamuhapa guys ba. Maigo niya imong naong magkapasok-pasok. Munang ang akong technique ako asang palungon ang stove. Nya ini panong ini kataw-taod anha pa nako kayon. Man ako ukay. Ako na sang i-on ang stove ug balik para mag-continue siya luto. Nya ini taod-taod nga
angay na po siya o kayon, palungon na sad nako then isa na po nako kayon kay mabutahan niya ta, maigo atong naong. Kining atong naong kung maigo ni musamot gini ka subidaon guys. Subidaon na rabaning naungan ni unya mabutahan pag yun. Magkapaso-paso. Musamot. Na ni buto na sad. Murag time bomb ba? Buto na sad siya. Sige na buto-buto. Ang akong gitakuban kay para ining buto di mo lagsik ang mantika. Na, kusog kay ni buto guys. Nagluto pa kukuan bay para sudaan ato pa ni udto. Wa pa ka gutuma? Ikaw yung nga pa ka gutuma yung. Ato na kung ukayon. Ato sang pagngon ang stove. Maghawan sa taglamas guys para sa tuang tuan kanang string beans. Bahala ka diha ang magbuto-buto ka diha na akay takob. Dili ta malisang umubuto guys kay naa may takob. Isog kaayo kas ang atong giluto kas. Isog kaayo kas nagdaog Armalite kas nagbuto-buto kas. Sige na laman kas no. Sige na laman pagbuto-buto kas no basta kay makakaon tag chicharon kas no. Ang wakas, buto-buto kas. Kuha ta gamay sa ginaling guys kaya ako ang isago na niya itong string beans. Guys, buto-buto pas mo.
Kaning atong ginaling guys, sa merkado gud kay na ay display nga ginaling na siya daan, pero di ko mamalit dito sa ginaling na daan kay di man gud ta kakita og unsang klasiha sa kuan sa meat ang gigaling ba mo na nga. Kung ako'y mamalit og ginaling, ako joy mamili kung unsay ako ang ipagaling. So mo ni siya dili ni siya sa display, ako joy namili ani kay para makasiguro ta nga why sis bitaw sa baboy maapil og galing. Unya magpagaling ko, ako ang sagulan og gamay nga tambok kay para humot-humot siya ini kaluto. Kay uporos ra unod manggod, sapsap man siya kaunon. So nang ako ang sagulan gamay og tambok kay para humot-humot siya ini luto. Muna ay akong sekreto sad guys. Himbuto na sad. Gawas na iyang mantika. Ato alang sa na siyang pasagdan ni buto-buto. Nya magluto na lang punta niya ato ang string beans. So mauna na ang hitsura sa ato ang hilisan nga tambok sa baboy guys. Wala na siya ni buto kay ako manggipawong. Ako ang giukay dayon. Ato ana pud na siyang pasigaan karon og balik para maluto pag gyud siya. Ni brown na gyud siya. Ato na sang pasigaan, gipasigaan na sa nato balik guys. Unya kini nga ato ang string beans ato nang sugdan og kuan, sugdan na nato og luto. So gamay lang nga oil ang ato ang ibutang guys para lang makaluto sa ato ang lamas ba o kay naa naman tay pork nga isagol. Unya ang pork kay naa man sakto siya tambok sa baboy. So mo na nga gamay ra ang ato ang isagol nga oil. Itong ilunod ang atong ahos guys. Pakay siya ni kuan. O pakay siya na init. Then sunod atong bumbay guys. Kung kwaon ang kuan kanang panit sa ahos kay kung mainitan ang ahos kay makukuha mo na iyang panit. Makukuha iyang panit. Sunod na po ang pork meat. Ang na ito gamay na asin. Pag napoy panit sa kuan nito itong kuwaon. Sangat ako gamay nga patis. Pagod agad to ang chicharon guys. Pero okay ra gihapon na. Then atong ilunod ang ato ang string beans. Tangan ato gamay nga patis gihapon guys.
Yung gamay nga magic sarap guys at ibutang. Katunga aning siya string. Atong ibutang diha. Ibutangan na to daan o oyster sauce. Kaning oyster sauce guys kay maka enhance ni sa kalami sa tuang giluto. Unya maka-sticky ni siya gamay sa kuan sa sauce ba dire sa tuang giluto. Atong tabunan. So, ang atong chicharon kay napagod. So, lami ra gyud gihapon ni siya guys, bahalag napagod. So, ang atong chicharon nga mura siyang agta. Pero lami gihapon guys, humot kay siya. Bahala na lang siya nahimong agta. Crunchy jud ba? Crunchy kaayo guys, unya lami na siya ituslog og suka. So after 4 minutes, ato ang ikayon ang atong string beans ba. Humot kaayo ba o. Ang ato ang string beans. Butangan nato siya gamay nga kuan guys kanang bell pepper kay para naa siya kanang color combination ba para mosamot siya kagwapa. Para guys, kini lang gud ato ang ikuan para char-chara ani ba buwak-buwak lang ba na para naa siya laing color nga makit-an dili ra kanang green batanan. So ingon ana nang magluto guys nga kanang murag naa siya laing color ba nga dapat makitaan nato. Pero pwede ra gyud tag wala kay kanang sudan kita ra man gihapon mga una ani, pero gwapa jud siya kanawon kung naa siya laing color nga makita. So naluto na nga to ang string beans guys. Ato ang panungon ato ang kuan. Dili lang nato tabunan unya haunon lang ni nato karon dayon sa plato kay para ang kaning atong string beans dili siya malagta aning kaha kay udi nato ni haunon malagta man ni kay init pa man ning kaha. So mo na nga ato yung haunon diretso. So dali ra kayo magluto guys no. Ano ra ka simple ang ato ang pagluto sa ato ang string beans. Gisadong string beans. For lunch. So dali ra kaayo ang pagluto sa string beans guys no. So at least kamo makakaton san mo kung unsaon pagluto in simple way ba. So di ara ang ato ang string beans gwapa kaayo niya. Humot niya, okay ra sad kaayo ang atong gisagol kay ang katong ground pork nga ang ground pork nato naa jud ni siya kanang gisagol nato ba nga gamay nga tambok sa baboy giapil natong pagaling sa atong tilawan. Kuya ako magluto guys bakit nagluto na ko dili na ko sa tilawan ako rang estimaton og kanang timpla nga kana siya sakto-sakto na kay maka-estimate naman punta kay sige naman ta og luto niya. Nay uban nga kanang putahe nga kinahanglan nato kanang tilawan.
Pero kasagaran kung gisa-gisa lang, dili kay kumutilaw kay maka-estimate man ko nga kani siyang gidaghanuna sakto na aning gidaghanuna nga ato ang giluto. So muna nga ang labas po niya sakto ra sad siya nga dili parat, dili pud siya kabaang. Lami sad iyang kanang lami ang string beans sad guys, bakay dili siya overcook. So nag kaon nato magtingog-tingog pa siya. So daara ang ato ang napagod nga pagod na to nga chicharon kay nakalimtan man gud siya ukay kay akong pares nangayo naman og nangayo mo siya kwarta kay iyahan ang kuhaon ang shrimp nga ako amang nabiyaan pagbalik na ako ingon ani na siya hitsura. Nakuha kog suka kay ato apong tilawan o kaon. Kuan ka siya guys, kanang humok kay siya na ang mantika niya tanan nangakuha gyud. Lami na kay siya isudan og kanon pero hulaton lang sa nako akong pares kay kaluoy pud taon adto gakuha sa shrimp niya wa pa toy kaon mo nang ato ang hulaton usa ta mangaon kay ang magdungan tag pangaon. Okay nya. I hope nga naamoy nakatunan karon guys sa ako ang vlog unya bahala gamay ra gud nga nakatunan unya katong dili pa kahibalo muluto nya labi na ganahan mo muluto pwede ra gid ninyo sundon ang ato ang paagi sa pagluto kay simple ra man ni kanang inato ra ba pero lami na pud gud siya nya ang string beans man gud guys nga ato ang napalit fresco. Ang string beans sa DI guys tips po ni siya nga kung mamalit ta og string beans kanang ato ganing hikapon kay inigihikap nato sa string beans kung gahi pa gani na siya meaning fresh pa gyud na siya unya inigihikap nato sa string beans kung humok na gani na siya dili na siya fresh inikuan na niya inig luto na to ana di na siya mukagumkum para ani nga kanang inikaon ba nato napag gyud siya sounds. Musounds pag siya sa to ang kuan kay crispy man siya tungod kay fresh pa siya pero kanang string beans nga ni nga humok na kanang maglanot-lanot naman na siya unya kuan na siya kanang wa nay lami balutuon kay humok na gani unya ang katong iyahang mga lanot-lanot sa daplin makaon na ma-feel na nimo basta dili na fresh ang string beans nga mapalit mauna nga kung ako'y mamalit ako yung hikapon ang string beans nga ugahi pa ni kani akong paliton niya mamili sad ko dili ko mo ditsog punit nga kanitanan kani nga gidaghanuna dili mamili ko niya usa na ko papresyuhan kuan kayo guys no kunti kaayo no kung mamuanta kunti kaayo kung mamalita kinahanglan man gud nato pilion kay ato baya kung bayran sa sakto nga presyo. Okay, thank you for watching guys. Please subscribe and give a thumbs up. Thank you. Bye bye. Keep safe.